Oh, yes. Happy New Year, kabsat. January 1 tirabita ta dito eh. Alas 6:05 tirabi eh. Okay, so kumpay ti mailuto. Hintay kita ninya ti mailuto. Ta planok ta ti agluto ti tarong. Tinuno nga tarong. Okay. So, ata ni. Kita yo. Tinuno nga tarong. Tinuno nga tarong. Apay nagado ko na siguro. Nagkrawat ka matarungan. Madi. Gusto kami na dyan. Si Dada Tarabi. Tapos, sa kanti sa usaw tikwa. Kalamansikin bagoong. Madasili na. Ken kamatis. KBL. Kamatis. Bagoong kinlaso na. Tapos ay kuha duma balonok no bigat nga pa nagtrabaho. Yeah, pay-pay nang gagyo. Reality check lang nga po. Kastoy lang tibiyag mi dito yan kami pangpanganag pangpanggap nga nabak na ngo ato kwartana. Kastoy lang talaga tibiyag ko dito eh. January to no bigat at trabahon, so yeah, kailangan ti trabaho ta ato ti pabayadan. So reality check, ti si dami tarong at tibiyag mi ditoy. Ang kami pangpanggap nga do kartana, wenno ana tawang nga talaga. So, toy kanti kwa sibuyas na. KBL kamatis bagong laso na. So tagarod ta tudok-tudok pa yato ni. Tudok-tudok pa yato ati tarong. Mas di ko nito no nabit nga maukisan damdama no matuno. So kitang kalag yung pagtunuanin, okay? Bye bye. Alright. So anda tayo manan, pesto tayo di rabi. May tayo magtunon. Tuno tayo ti tarong. Maglangat natin si daan. Tapos balunan na bigat, okay? So ato jay tarong nga ito tayo, natutok-tutok ko ato tikuan, tinidor. Tinati mo jay pagtunwan. Okay, sterilize tayo baset. Alright. Ayan, nakita mo, nagsigyaboy. Sterilize tayo lang baset. And then subli tayo ato ko. Subli tayo ato lighter tayo. Okay, ayaman gitu bing, ayaman ni Kidi. Sa tayo supyan na di tonto na tayo. Okay. May kuha tayo lang basit atoy. Pudutan tayo basit. Sa tayo dalusan. Katan tayo daw pili uging na basit ka no. Uging sa tayo itekkan di tarong na basta magkatong tarungan ko na siguro bahalan ko kami nabigat nga pa nagtrabaho ta nalpasti ko diretso mo na nga tawanan nga trabaho kasi nga talaga kinaado ti babayadan on ti sabali nga aramidan tayo no di ngagtrabaho ta ti kapaypaysuanan na ti biag mi ditoy ket kumbaga sakto lang no nyaman ti sasahudem syempre ado mga babayadan balay mortgage ti balay kita insurance ti lugan kas kada bills. So sakto lang ti pagbiyagan dito. Hamak nga di ko.
At agpapaiso na awan ti ornong. No, ada ti ornong siguro di kami Pilipinas nga ako nga agbabakasyon. So, kusilaan tibiyag itoy. Nanya ti adda paganusan. So, tatagarod ket orayon tayo mga tunon ta kita-kita tayo mandamdaman no matunaw na. Kakabsat ka nagurat kas kakabsat ka nagringat. Agkikita tayo madamdaman. Ta bisitayan tayo madamdama. Tekkan tayo ati ti kamatis bagong lasuna. Ken kimay sa kasawsawan na ket bagoong kalamansikin sili. Alright. Kita tayo ulit madamdama. Woo! Okay, welcome back. Kakabsat. Check tayo muna no ko. I-check tayo no ano di ko anan status nan. Yeah, baby. Yan. Ano lang mabalik ta dati, mabalinan judge. Okay. Ito yung pa mabalik tanat medyo natongtan pa jay ko na. Kimmo na. Tuntay pa basi kimmo na. Medyo natongtong pa jay kimmo na. Kita ti okra tatay nga nain naka awam mo ti makita okra. So gayay taktaka siguro. Paborito kami ti tarong. Ori nya nga luto ti tarong torta, tinuno, nilambong. Basta tatawsawan na matik. Yan. Hindi masan judge. Alright. Damdama ulit mo nang garo din. Kailan tayo to no one naluton. No dawon tayo. Sira tayo bait. Okay. Okay. Datay mo nan. Tantay na mabalinan ako. Bali natin. Dawon tayo. Ayun na pa eh. Oops. Oh, atay mabalinan. Bali natin. Diyan, mabali natin yan. Malok na yan, Jads. Atoy. Ay na, mabalindahan na kayo. Kabel tayo lang dyan. Kabilan tayo. Partak tagtunon. Okay. Mabali natin yan. Mura yata yun, mabalinan. Tayo gupisan. Tanay. Tas asok na kayo. Sira tayo dato yan. Sa tayo patayan. Sira tayo titangke. Mabalinan. Munagan. Yan. Naluton. Woohoo! Ay na. Ay. Sorry. Sorry. Sarap lang ato screen. Kamunod tiyo, hindi mo nagnaya ako. Insect. Padadara tayo ito yung design. Saintin tayo di kusina. Pantayo nagukis. Alright. Ito tayo na mistahan. Basta. Nangay karot. Magukis tayo. Magukis tayo. Kabsat. Rumabiin. Alas 6. Nasapa pa iti sarap ko na bigat 4:30 ti parbangon. So kailangan nga malpas da ito. Siyempre, sa bali nga ramida no di ka manganan. Tanong bigat ka sa bali man nga aldaw ti kuan. Kuan. Apantay man manggudan no bigat. Nakakapsat. Nga nagimasan. Tarong ko naman judge. Oo nga makukisan ni si Kabuo pa. Nagmayat kaukisan. Oh yeah baby. 1-0. Okay? Sublak damdaman ko.
no naukisanan ta gisaganak pa iti sausawan. Yeah. Okay. Alpasan di preparean. Mabaling ti mga ninjads. Ti oras tayo, alas 7. Alas 7 ti rabi. Kailangan ti mga tani. Masapa pa iti sarap to bigat. So nga, anya parurahan tayo nga tayo sa usawan tayo. Bagkoong kamatis kalamansi. Tapos, ata jay KBL. Ata mo jay tinuno nga tarong. Okay, nya parurahan tayo. Mandeon! Pas tayo nagbugot iman. Umuna nga subo. Para kanyayo, gagayam. Tayo mga kutsara dito eh. Kamatis bago ang kenlaso na. Yes, naging masanyo. Makapakatay siya. Tapos satay agisaw-saw dito eh. Isaw-saw tayo. Tsaka kaluto ngayon na po eh. The best. The best. Selamat dari Pilipinas yuk. Kasto lang tibiyag. Kanos na niya tanda. Kapsat. Ta sakto lang matipagbiyagan mi dito eh. Kasi kita mo di trabaho ko sakto lang magpagbaybayan. So rawang tilaksari nga makita yung tulog tibalay. Kasi lang. Lagi masuk champion. May isang kasubo. Kapakano pa. Agkatay kayo. Maminsan tumanin. Maminsan tumanin kasi yung kaabsat nga nagurat. Maminsan tumanin. Thank you.